may not have a lot of money, and I may not have many friends, but as long as I have the people I love beside me, I am already content. Life is not always about being rich or popular. Sometimes, real happiness comes from having people who truly care about you. Their love, support, and presence mean more than anything money can buy. And for me, that is already enough. School supply and school bag para kay Natasha Pearl and kay Luke Nathaniel. Ready na sila sa school, mga teachers. Happy day. Bag Natasha, Nathaniel. Hinaya lang kay para dili maguba ang inyong kuan. Oh, mao na. Unsay color ana Natasha? Oh, sige, Nathaniel imong bag tarungag abli ka na ayo lang kuan na kaayo kay para dili maharos ang zipper. Hay nayon na siya. Madili din mabasa. Mama, basa din ako, ma. Ang imuha mabasa man na. Ah, dili oy. Waterproof man na. Unsay mga color ana ko yanitan bi? Yung mga notebook pang remove tanan imong mga notebook. Blue, pink, purple, pink, pink. Ay pang remove tanan. Ay purple, blue, blue, ay white. Nakuha sa kila ng nila. Dako lagi kay pero okay man na agya po makaya ra na ninitan eh. Unsa man yung istorya ni mama? Unsa yung istorya ni mama gipalitan naman mo og kuan bag? Ha? Duha na ba tayo sa bag mo, di ba? Ang imo ko yanitan. Thank you mama. Thank you, Mama Elsie. Tapos unsa pa yung thank you? Thank you daddy. Albert. Oh yeah. Unsa outro habi? Thank you. Daddy Albert. Say thank you, thank you. Thank you, Daddy. Daddy Albert. Ikaw. Thank you, Mama. Thank you daddy. Albert. Thank you, Daddy Albert. Okay, welcome. Love you. Yes, manabaw na nimo na sudlanan sa tubig at kay Natasha po. Unsay color ani Natasha? Pink. Pink. Kana Pink. kini kuya Nitan imo. Blue. Okay, very good. I love you all. Kiss ni mama, be. Kiss ni mama, kiss ni mama. Kiss ni mama. Kiss ni mama. Love you, love you, Si bro. Daniel, gani madiligis ni Mami. Dili daw siya pasakyon. Mo kiss gid mo para pasakyon mo. Ako ni Ses. Oh, mo kiss gid para pakasyon. Ludari. Pasakayon. Pasakyon. Oh, nanay kana siya. Unsa ni ma? Kuan na siya, sudlanan na sa imuhang kuan. Unsa ni? Diha sa inyong diha na sudlanan na sa mga sauce. Sauce? Sauce. Asa? Okay na. Ako si Dami. Inayag open kabalo kag open, kabalo kag open. Happy ka? Ha, happy ka na nakaibaw nanan? Ha? Dili ko kaagi. Taro nga kable. Dili na ro. Hello. New outfit ko today with uniform. Bagay ba? Naka-uniform si Akit sa Mala. Magbaktas-baktas na sab kita paingon sa annex. Magpalong sa suga. Kita ang magpalong kay syempre responsibilidad nato na panglungon ang suga. There is sa annex kay wala ang guard. Mag-check pod ko sa room na kuya tuon.
Kaning room 8. Buntag na gyud ni i-check ang room 8. Kay delikado i-check sa gabi. Yeah. Ay nako. Bitaw. Kini yung room 8. Tinuod jud na. Naging mysterious ani. Hala ka, naanak ko sa sulod. Pasulod na ko. Okay. Oh. Ako sa room 8. Joke lang. Room 8, room 8, room 8. Kailangan naman mag-ingay diri. Mag-disturbo sa ako. Asa man ang isa ka suga? Wala gina nagpalong. Close na sesame. Overlooking yun diri dapita sa annex to. Sada kay ang view sa bukid. Tara ang bukid. Nice kayo ang view diri dapita. Nice diri mag-chicken. Nice din kaayo. Kay overlooking makatanaw-tanaw ka sa views. Nice kayo pati ang view nako. Nice. Morning. Who are you? Me? I'm just an ordinary woman who loves life. Sometimes I cry, but I never forget to laugh. I'm not great. Ano na nakabil? Ngani? Pili ka. Sila ma'am? 546. 560 isa. 60 isa. Ayan na. Ready na ako sa work. Naka-ocean glow ako kasi biyernes kayon. Biyernes karon at nakapalda pa rin ako kasi di ka talaga ako mahilig magpantalon. Bagay ba kayo?
Ngato na to sa work. Nagpaibog akong baby, gikuluran iyang hands. Yung fingers. Nagpaibog ang bata. Ang isa mga ihaw-ihaw. Nabantay ba ka kulay? Dinner time. Ayun pa music na. Ayan na pa music. Salida lang ayaw music. Kaming karne, sa mo na? Kanang karni, ako ka Sophia. Dahil sobra man na Kuya niya na kuya ni Tambi. Pagkaon sa kuya bi. Pila-pila man mo ani. Tagtulo-tulo. Tagduha-duha ra bitaw. Kuya Tanyel, hotdog. Unya na lagi ng music di kay bawal ko ana. Gaya plato si Kapitan. Kaon sa taon niya na. Be, Kuya Nathan, love you. Oh, plato. Labutan kayo si Nestasyo nangatag plato kay Kuya Nathan. Rice Kuya Nathan. Happy moments, happy night. Kani oh. Love you all. Kay mama is Ako ug Boy. Good morning everyone. Work na punta Arnie. Wait, maroon t-shirt. Kasi lang nakapantalon ako. Sophia, bye! Work na ta. Trabaho na Sophia. Work na ta. Si Alec, work na ta. Ay, thank you everyone. Work na po, Lavender. Love you. Banon ako si Nathan mag-work. Kung pwede lang, babe. Banon ka ka mag-work. So, di pwede man basta dito mag-open work. Di man pwede. Anak ko ganun mag-work. Ang inahan na dyan mag-work. Dili pwede ang bata. Naka-I love Joy Mart ako. Ito yung sinasabi ko na uniform namin tuwing Domingo. Yan. Nice ba, no? Medyo malaki lang sa akin. Pero okay na yan. Tiyaan! Ito na po, babe. Bye! Bye! Mag-work sa sinama. Kiss mama. Mag-work sa sinama. Love you. Tulog pa si Natasha. Love you all. I love you, baby Nathan. Love you ka naman. Kasi I love you, baby. Work na si mama.